Padre, may mga plus 3. Siguro si Bupak tadi. Mas natusod na. Ay, kibuti na ay. Kibuti kayo na. Bati kayo? Ikaw sa sunog, bati kayo? Ambong tiyas pulis ha. Kita na kang U-turn. Tanaw kang U-turn. Sagit ka? Na. Ayan, nagpulis eh. Buong kayo. Dong! Meron ka lang umitak, Dong? Oh. Nagtasan, U-turn. Dahil yung nasan. Ayan! Ayan, nagtasan! Wala. Kini, lapos! Lapos! Wala. Sir, surrender na ko, sir. Dali, isunod dito sa. Leo, Sharon! Buwak mo! Buwak na ka na niyo! Oh, sunod. Mabulo may mga agi. Ano ba siya? Ano si Dodrio?
dapat ay. Manyak di dai. Duklo no yung ano mo lagi. Yaw lah, kewang. Guys, babalik naman sa mga kampo. Ako ay sugay ko ako kayo. Ano,